Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga mala o gipamaak ang mga tao og daghang mga tao sa Israel ang nangamatay. Og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipakag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga o gibutang kininiya sa tumoy sa usa ka tukon. Og kon naay hipakag bitin, mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pamatiya lungsod ko ang akong pagtulunan, ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong papa. Ablihan ko ang akong baba, diya sa sambingay, ibungat ko ang mga misteryo sa karan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Pag-usap pahin sa Diyos, nahinomdom sila ang Diyos mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Diyos mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan nila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba, ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa niya na sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungon. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunaw na pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. O ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo, mao ang Ginoo. Alang sa imaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa atong santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinudlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasakas sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kaning sa kalibutan aron pagsilot, kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, mayong buntag kaninyong tanan. Buntag sa pad. Diya sa atong simbahan, nagasaulog kita sa pagpasidungog sa krus nga namatyan ni Kristo sa magkalain-lain nga mga higayon. Una, diya sa Biyernes Santo, aduna kitay pagsaulog diya sa pagpasidungog sa krus, veneration o pagsimba sa mahal nga krus nga namatyan sa atong Ginoo. Unya kada Mayo 3 usab niya og sa tibuok bulan sab sa Mayo doon natay selebrasyon nga Santa Cruzan. Og diha niini gisaulog nato ang pagkakaplagi, no, sa krus nga namatyan ni Kristo pinaagi kang Santa Elena, ang Reyna Elena, ang reyna o inahan ni Constantino, emperador usab nga una nga
Kristiyano nga emperador. O karong adlaw, September 14, ato usab gisaulog ang pagpasidungog sa mahal nga Santa Cruz. Originally, mao ni ang adlaw sa paghalad o konsagrasyon sa Basilica sa Church of the Holy Sepulchre, ang simbahan nga gitukod ni Constantino didto sa lugar nga namatyan sa atong Ginoo. Ug diha sa ning lugar nakaplagan ang kadtong balaan nga krus nga mao usab ang timaan para kanatong mga Kristiyano, no? Ang mahal nga Santa Cruz, timaan sa atong kaluwasan, timaan sa atong identity ngadto sa atong pagka-Kristiyano. So, the cross is always associated with Christianity for 1,000 years already, kahuman sa kamatayon ni Kristo. Nining adlaw, sa ginaingon ko na atong gisaulog ang fiesta sa pagpasidungog sa mahal nga Santa Cruz. Ang uban aning termino, ang kadaugan sa mahal nga Santa Cruz. Kadaugan tungod kay diha sa krus nagmadaogon ang Ginoo diha sa kamatayon gumikan sa sala. Pinagi sa krus nga iyang namatyan, gibuntog niya ang kamatayon nga mauusab ang naglubong kanato diha sa atong mga sala. Ug sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa iyang kamatayon, kita usab nabanhaw uban sa bag-ong kinabuhi. Muna nga ang gingon diha sa atong ebanghelyo nga susama siya sa bitin nga tumbaga nga giisa dito sa kamingawan sa panahon ni Moises. Nagingon ang ebanghelyo ni San Juan nga ang kinsa usab katong mutan-aw kang Kristo ug mutuo kaniya, maluwas ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Now, mga kaigsuunan, daghan usab ang nagpuna, no? Daghan ang nag-criticize sa Kristyanismo tungod kay ato kunong giglamorize, no? We Christians are trying to glamorize pain and suffering pinagi sa pagpasidungog nato sa mahal nga Santa Cruz, which actually is wrong. We do not glamorize the suffering of our people. We do not glamorize, no, people who die because of war, mga tao nga nangamatay tungod sa gutom, tungod sa gira, o tungod sa mga natural calamities o pananglitan karon, no, nga libo-libo ang nagkamatay tungod sa tungod nining COVID-19. Dili kini rason ngano nga magsadya ang simbahan kay daghay nag-antos, daghan ang nangamatay. Ang buot ipasabot nato nining pagpasidungog ug kadaugan sa mahal nga Santa Cruz mao nga atong gipasidunggan ang buhat sa paghigugma sa atong Ginoo, diin iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron ikahatag niya kanato usab ang kinabuhing walay katapusan, ang kaluwasan sa katawhan. So it's not actually the pain or the suffering, but the act of love. Giubanan ang buhat sa paghigugma, giubanan niining pag-antos aron makahatag kini og maayong bunga nga mao ang kaluwasan. Mauni ang ato karong gisaulog, ang gugma ni Kristo. Kay ang krus kaniadto
timaan man kini sa kabangis sa tao. Ang krus kaniadto timaan kini sa kahugaw sa tao. Ang krus kaniadto timaan kini sa mga kriminal nga gilansang sa krus tungod sa silot nga ilang nadawat sa ilang dautan nga mga binuhatan. Apan diha sa kamatayon ni Kristo gitagaan kini og bag-ong kahulugan. Nahimo na kining timaan sa dakong paghigugma sa Dios. For God so loved the world that He gave His only Son. Kadaghang pamaagi nga unta pwede luwason ni Kristo ang katawhan. Apan mas gipili niya ang mag-antos. Gipili niyang ang magsakripisyo kay mao kini ang tinuod nga basihan sa tinuod nga paghigugma. No greater love than this than to lay down, to offer one's life for your beloved. Dili kay ang basihan sa tinuod nga paghigugma mao ang gidakon sa kantidad sa kwarta nga imong gihatag ngadto sa imong hinigugma. No. Ang tinuod nga paghigugma dili sa gidakon sa yuta nga imong gihatag nga dori ngadto sa imong kananaang mga umagad. Dili na ang basihan sa paghigugma, tinuod nga paghigugma. Ang tinuod nga paghigugma makita nato unsa kita kaandam nga maghatag sa atong kaugalingon aron maluwas o matagaan og kaayuhan ang atong hinigugma. Sanglit, diya nining atong panahon karon mga kaigsuonan, uban ining atong pagsaulog sa pagpasidungog sa mahal nga Santa Cruz, atong gipasidunggan usab ang atong mga kaigsuonan who have also made a sacrifice nining panahon karon sa pandemic. Ang atong gitawag nga anaa sa prente, ang atong mga frontliners, ang atong mga medical practitioners, ang katong naa sa mga border nga mga sundalo na nagbantay aron lamang kita malikay diha nining sakit nga coronavirus. Ang ilang buhat, no? Din ilang kananaang they are risking their lives by an act of self-sacrifice. Bisan kung dako ang ilang chance nga matakdan aning virus, but they are giving themselves out of love para sa katawhan, para sa kadaghanan. This is what we mean nining ato karong pagsaulog sa pagpasidungog sa mahal nga krus. Atong gipasidunggan ang mga tao who are willing to make a sacrifice. People who are willing to let go of their personal ambition and embrace suffering in order to give life to more and more people, in order to provide goodness, kaayuhan ngadto sa kadaghanan, labi na aning panahon sa pandemic. Mausab kini ang atong pamalandungon karon mga kaigsuonan sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. How much am I willing to suffer for my beloved? No? How much am I willing also to offer and sacrifice for my children? Unsa kadako ang akong isakripisyo para usab sa akong kaigsuonan nga nanginahanglan. See? Because when we love, no? Ingon pa nila, no? Love becomes more meaningful, no? O bitaw nang nari gingon nga loving till it bleeds, di ba? Mas maanindot, mas makahuluganon ang imong paghigugma kung inubanan kini may patak sa imong dugo
sa imong sakripisyo. Dili tungod kay ang Dios gusto nga ang katawhan mag-antos, dili. Ang Dios gusto nga ang katawhan maluwas. Dili kay ang katawhan mag-antos. Apan, dalaygon ang buhat sa paghigugma kung giubanan kini sa pag-antos alang sa iyang hinigugma. Pasalamatan nato ang atong makagagahom nga Dios diha nining gasa sa paghigugma ug kaluwasan nga atong nadawat pinaagi sa mahal nga Santa Cruz. Hinaut unta mga kaigsunan nga sa kada pagpanguros nato, every time we make the sign of the cross, we also express our willingness to sacrifice with Jesus. We express our willingness to offer our lives to the Lord. Amen. Manindog palihog. Magambo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod nini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diya sa krus alang kanato. Busa mudangop kita kaniya diya sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga mula hutay hangtod nga magmadaogon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan nga makakaplag na sila sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kaitasan isip Ginoo og mangluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nakaptan niining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o dubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga naikatulog na diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. May gugmaong amahan ining kinabuhia ug sa sunod ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagambo ka mga kining atong halad, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan dito sa altar sa krus. Maghinlo ka namo sa tanamong kasaypanan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay mong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus. Aron din magikan ang kamatayon didto sa mahibalik ang kinabuhi. O aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy mabuntog usab didto sa kahoy sa krus pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Sa Ginoo, Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos kado ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kas santos. Ipadalangin yung Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ato sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, nga natubos ka namo. Pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og mulagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuwang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni John, among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug gamit kang mahimayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambog kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunobos.
Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuno luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahumong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako hangay nga mokalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Sa
Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Jesucristo nga imong agakon nga nasa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag. Happy Monday. Vocation is life. Vocation is love. Go. Vocation is fun! Vocation is mission. Come and join us in celebrating vocations and in fulfilling our mission to share God's call of unity to all. God calls, listen, and love.